Hi everyone, have a blessed day. Last night nag-post ko og Bible verse from Psalms, chapter 1 of Psalms or Salmo. Nindot kay siya nga pulong sa Dios. I hope you guys nga nabasa ninyo, binisaya ra kaayo, sabotabol ra kaayo. Mausad ni ang topic namo last Sunday sa mga youth. Since ako mo Sunday school teacher sa mga youth dito sa among church and I hope ma-extend sad nako ni diha sa inyo ha. The whole chapter 1 of Psalms nindot kayo. Naguluhan kini og ang matuod nga bulahan. Verse 1, bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga daotan, o musunod sa gibuhat sa mga makasasala, o makig-abin kanila nga wala muila sa Dios. So very sabotable nga dili di ay taangay maminaw sa mga tambag sa mga daotan. Kita nga nanay Kristo sa tong kinabuhi, kita nga nanay Ginoo sa tong kinabuhi, maka-discern ta kung unsay maayo ug unsa nay dili. Verse 2, maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, o nagtuon siya ni ini adlaw o gabi. So sa mga command ni Lord nga angay ay nato siyang tun-an. The word of God is the breath of God. Ug mao kini ang Biblia, mao kini manual sa atong kinabuhi, mao kini ang maghatag kanatong paggiya unsaon pagkinabuhi uban ang Dios. Ikatulo, sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa ug mamunga sa tingbunga ug ang dahon ni dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. So kung magtuon ay kita kanunay sa Biblia, sama kita sa usa ka kahoy nga anaa di nagatubo daplin sa sapa. Mabungahon kini, nindot kini nga kahoy, green kaig mga dahon. It's because of the water nga permi niya gina-absorb. So sama usab kita na ang kung permi na to gina-absorb ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi, kung permi na to ginakaon ang pulong sa Dios diha sa atong kinabuhi, mahimo kita nga mabungahon ug malahutayon ug malampuson sa tanan natong mga tinguha sa kinabuhi uban ang Dios. Ikaupat, apan dili sama ni ini ang mga dautan. Sila daw uhot nga napadpad inighuros sa hangin. I am so very familiar of the uhot. Mao kini siya kana bitong during sa harvest sa humay. Inigkuan sa machine dito sa tracer. Ang humay ma-separate siya from the uhot. Ang humay ana dito nasulod sa mga sako ug ang mga uhot mapadpad lang sa hangin. So inana ang dautan nga mapadpad lang daw sa hangin. Ikaulima, ang mga dautan silutan gayud sa Dios ug dili itipon sa mga matarong. So naagyoy langit para sa mga matarong ug naay impyerno para sa mga dautan. Ikaunom, bantayan sa Ginoo ang mga matarong apan kalaglagan ang dangatan sa mga dautan. Nindot kaayo nga kung kita di ay magkinabuhi nga matarong, anaa ang Dios, anaa ang Ginoo kanunay nagabantay. Apan kung dautan ang atong binuhatan, adto ta paingon sa kalaglagan. So I hope my friend, ang Diyos magadugang sa kaalam, sa kaibalo ug panabot sa mga pulong nga inyong nadungog karon. Thank you for listening my friend. God bless you. God bless.